tambuka ka mao daw kuno ni ang tambal sa ubo. Kung madakpan nimo ni siya magpatay-patay, buhi man ni kayo. Loy pud no kung kuhaon niyo nya tambal sa ubo nang nabuhi pud sila. Makita ni sa mga lubi, nangka, ubang mga kahoy. Hindi mo basta-basta ni madakpan. Ganganga lang siya permintiyo. So wala sabi kini siya kabaskog. So makita ninyo guys ang yang dinhi tiyan. So mo din siya ang yang kuan pako. Wow.